Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa niini nga tiunay, kasaligan, makahuluganon ug mahigalaong mo serbisyo sa tanan. Sa matag adlaw inyo makita ang sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 1368 sa AM band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO CDO ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-cdo nga nagpasabot nga pwede madunggan ang atong pagsibya sa mosunod nga mga provincial stations nationwide: RPN Iriga, RPN Dipolog, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Pasalamat kami sa kinabuhing gihatag kanamo, sa kalipay nga among gipati, sa among pag-ampo kinuodungga kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Walay pagmahay Ginoo sa among pagsalig kanimo, ang kalipay ug among kasakit gihalad kanimo, Ginoo dawata kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo.
Niadtong adlaw nga Lunes, Nobyembre 9 tuig 2020 mao ang ika-30 nga virtual flag raising ceremony nga gipanguluhan sa Social Capital Park, Clean and Green sa pagpanguna ni Ms. Lorna Gibone. Ang nasoy nga buhatan mipakita sa naanda nila nga mga kalampusan, paghatag og importansya sa kamahinungdanon sa limpyo nga palibot aron makabot ang maayo nga panglawas ug malipayon nga pamuyo. Atul sa maong kalihukan ang lokal nga panggamhanan sa Misamis Oriental, ubos sa liderato ni Governor Bambi Emano miduyog sa selebrasyon sa National Children's Month 2020. Gipaybalo ni Ms. Meriden Lilay Okot, ang Provincial Early Childhood Care and Development Officer, nga subay sa Akta Republika 10661, ang bulan sa Nobyembre matag tuig mao ang National Children's Month. Ang maong selebrasyon naglaraw sa pagpromotar sa katungod sa matag bata dinhi sa nasod. Subay sa kasaulugan, nanumpa ang mga empleyado sa panatang makabata nga nagtinguha sa pagproteher o pag-atiman sa matag bata, diig sa payan ang kolor, relihiyon o status niini. Si Governor Bambi Emano dugay na nga migahin siyang oras alang sa ikaayo sa mga kabataan sa Misamis Oriental. Sa samang adlaw, gitawag ni Governor Bambi Emano ang malampuson nga konstruksyon sa Alubihid Isolation Facility nga usa ka dakong kasaysayan sa Misamis Oriental tungod kay matagamtaman na gyud sa mga misamisnon ang maayo nga serbisyo sa panglawas nga angay gayud kanila. Tungod sa naandan nga panlantaw sa publiko nga ang mga hospital sa Misamis Oriental gubaon og dili na halos mapuslan, naningkamot si Governor Bambi nga mapanindot ug mapaayo ang 8 ka province-run hospital sa tibok lalawigan. Tungod sa natagamtaman nga mga kabaguhan sa mga ospital, busa gitutukan sa bugmaayo sa lokal nga panggamhanan ang pagpadali sa isolation facility aron magamit gilayon kini sa mga COVID positive patients. Matod ni Governor Bambi, nga bisan og wala na ang COVID, pag-abot sa panahon, mapuslan gyapon ang maong gambalay alang sa pag-akomodar og dugang pa nga mga pasyente gikan sa nagkalain-laing dapit sa probinsya. Martes, Nobyembre 10 tuig 2020, gi-orient ni Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan ang mga miyembro sa Claveria Municipal Agri-Fisheries Council na kalabutan kini sa Paggrow Link, usa ka digital toolbox nga mahimong makatabang sa mga mag-uuma pinaagi sa paspas nga impormasyon may labot sa produktong agrikultura. Ang Paggrow Link application pinaagi sa tabang sa Mindanao Development Authority magsilbi nga model sa uban nga mga agricultural offices sa tibok nasod. Damgo ni Governor Bambi Emano nga katabangan ang mga batanong mag-uuma sa natad sa agrikultura busa ang iyang administrasyon anda motunol og hinabang kanila mapinansyal man o teknikal. Sa samang adlaw, ang Provincial Cooperative Office pinaagi sa mga kugihan nila nga mga personahe ug consultant padayon nga nagmonitor ug nag-evaluate sa mga kooperatiba nga nakadawat og ayuda gikan sa lokal nga panggamhanan sa Misamis Oriental. Ang probisyon sa financial assistance giingon nga dako og natabang sa mga kooperatiba ug asosasyon. Ang mga nakabenepisyo mao ang Samay Multipurpose Cooperative kundi ang nagunang produkto nila mao ang Tablia Production nga mao'y himuong kakao. Hiniusang mag-uuma sa Balingasag Consumers Co-op o Blanco Balingasag. Diin ang mga farm products nila mao'y ilang gipasundayag, St. John the Baptist Parish Lagunglong Chapter Agriculture Cooperative, Banana Production ug ang Rice Trading. Ug tungod sa pandemya nagtanyag sab sila og pautang. Ang Dampil Higawon ng Tribal Community Marketing Mini Grocery Store nagpamatuod lang nga taliwala sa dakong hagit sa COVID-19 ug ubang kalamidad apan ang mga kooperatiba sa probinsya pabilin nga wa matarog inay padayon nga miuswag. Miyerkules, petsa 11 sa bulan sa Nobyembre tuig 2020, gipangunahan ni Governor Bambi Emano ang gipahigayon nga blessing sa baguhay lang nag-abri nga JU Vehicle Care, usa ka kumpanya nga nag-ugmad sa pagpanalipod sa kinaiyahan diha sa lungsod sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang JU Vehicle Care ubos sa JU Industries nagsugod isip usa ka kumpanya nga naningkamot nga maprotektahan ang kinaiyahan gikan sa padayon nga pagkaguba tungod sa illegal nga pagpamutol sa daan ug gagmay nga mga kahoy aron himuon nga uling pangsugnod. Ang maong mga buhat sa kumpanya nga nagtumong panalipdan ang kinaiyahan mao'y nakadasig kang Governor Bambi Emano ug Vice Mayor Unabia nga suportahan ang kumpanya sa ilang bagong inisyatibo ug niining bahina paghatag og serbisyo sa mga sakyanan aron mapugnan ang pagbuga sa makadaot nga aso. Sa katukuran sa mga kumpanya dinhi sa lalawigan, malaw mo ng gobernador nga mas mapakusog pa ang usa sa iyang 8 ka mga programa sa panggobyerno nga dugay na niyang advokasya nga mapanalipdan ang kinaiyahan alang sa mga musunod nga henerasyon nga mga misamisnon.
Sa maong adlaw, wala na pugna ni Mindanao Development Authority Chairman Manny Piñol nga daygo ng maayo nga plano sa gobernador nga tukuran og kaugalingon nga grain silo storage ang lalawigan. Sa official Facebook page ni Chairman Piñol, iyang gipaabot iyang pagdaig sa amahan sa lalawigan tungod kay ang MISAMIS Oriental mao pa lamang ang ikaduhang local government unit sa Mindanao. Nag-una maong lungsod sa Baungon sa Bukidnon nga misagop sa gipasiugda sa Minda nga corn grain storage silo system. Ang corn grain silo storage program nagtugot sa mga mag-uuma sa mais nga magdeposito sa ilang mga ani sa mga grain silos sa panahon sa ting-ani. Kung mubo ang presyo, mahimong dili sa ibaligi ang tibok abot aron sa paghulat sa panahon nga taas na ang presyo niini. Gilaraw kini aron mapanalipdan ang mga mag-uuma gikan sa mapahimuslanon nga halos pangayoon na lang ang presyo sa pagpalit. Gisiguro sab ang makanunayon og padayon nga supply sa mga feed grains alang sa industriya sa mga hayop ug manukan sa Mindanao. So maabot nga katukuran sa mga pasilidad makasalig ang tibok MISAMIS Oriental nga ubanan kanunay og suporta ni Governor Bambi ang pagpauswag sa ekonomiya sa lalawigan aron matagamtaman sa tanan nga mga misamisnon ang mas hamugaway nga kinabuhi sa umaabot nga panahon. Nobyembre 12, 2020, adlaw nga Huwebes, gitambungan sa Research Development and Innovations Division nga gipanguluhan ni Engineer Evie Carusos ubos sa Provincial Agriculture Office ang pagtanom sa mga sidling sa Arabica coffee sa Barangay Lanise, Claveria, Misamis Oriental. Ang 108 kabinhi nga gitanom gilangkuban sa tulo ka mga klase nga mao ang Red Bourbon, Typica ug Catimore nga gitanom sa 1/4 hektarya nga luna. Kini na ang Semillas Arabica ang kuhaan ug maghatag og daghang mga importanteng datos sa umaabot nga mga bulan. Ang mga datos nga makolekta mo'y mutabang aron maila kung unsa ang labing angay nga variety sa Arabica alang sa Misamis Oriental. Ang katumanan niini nga proyekto sa pagpakigtambayayong sa World Coffee Research ug USTP Claveria ug subay sa mandato ni Governor Bambi Imano nagtinguha nga palambuon ang Misamis Oriental aron mahimong sentro sa produksyon sa kape aron matubag ang dakong panginahanglan sa internasyonal nga merkado ug aron matagag gahom ang mga mag-uuma pinagi sa pagpaayo sa ilang panginabuhian ug pagpadako sa ilang kita. Sa susamang adlaw, gipahigayon ang graduation program sa 24 ka mga mag-uumang ni graduar sa season-long Farmer Field School on Vegetable Production dito sa USTP Claveria. Aron sa pagrepresentar kang Provincial Agriculturist Jose Polo Pacamalan, gitambungan ug naghatag siyang mensahe si Engineer Evie Carusos, ang Research Development and Innovations Division Head sa Provincial Agriculture Office. Si Miss Rubilin Valyar sa Pagro, mausab ang nagsilbing usa sa mga production facilitator sa FFS o gipaambit ang iyang kahibalo sa pagpananom ug utanon ngadto sa mga mag-uuma sulod sa 16 kasimana sa programa. Pagkahuman sa graduation program, nagapud-apud sila Engineer Evie Carusos ug Miss Rubilin Valyar ug mga liquid fertilizer ngadto sa 24 kani graduar nga mga mag-uuma aron matabangan sila sa pagpadapat sa tanang mga mahinungdanong kaalam nga ilang nakatunan sa programa. Ang FFS usa ka inisyatibo sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute nga nakiktambayayong sa USTP Claveria, Land Care Foundation Philippines ug sa Provincial Agriculture Office sa Misamis Oriental aron mahatagan ang mga mag-uuma sa mga gikinahanglang kahanas ug kahibalo aron masiguro ang kalampusan sa ilang operasyon sa panguma gikan sa pagpangandam sa yuta hangtod na sa pagpamaligya. Adlaw gihapon nga Huwebes, gibisita nilang Engineer Maria Pamela Merto kauban ang mga engineer gikan sa FICO, AFASCA ug mga sakop sa Minergy Power Corporation ang tinubdan sa tubig sa sitio Kamansi sa Barangay Banglay, lungsod sa Lagunglong aron i-survey kung angayan ba kini alang sa itukod nga water system sa maong dapit. Kauban sa FICO, AFASCA ug Minergy mao ang mga personahe sab gikan sa 58th Infantry Battalion sa Philippine Army ug sa mga sakop sa Pagro. Nasuta sa gipaygayon nga survey nga ang maong tuburan mamahimong katukuran ug panubig. Sa pagkakaroon, gihulat na lang nga matagad sa sangguniang panlalawigan og otoridad si Governor Bambi aron mopirma sa Memorandum of Agreement kun MOA aron masugda na ang konstruksyon sa pasilidad ug diha dayon mo resulta nga aduna nay maayo nga makuhaan og limpyo nga tubig imnon ang mga residente sa maong lugar. Nagmalao mo ng katawhan sa sitio Kamansi nga matagan og prioridad ang paspas nga pagkatukod sa maong water facility aron aduna nay dali ug luwas nga makuhaan og tubig sa ilang lugar. Sa maog gyapon nga adlaw ang buhatan sa Provincial Veterinary Office padayon nga nagkapon sa mga iro ug iring sa nagkalain-laing dapit sa Libertad, Misamis Oriental. Ang buhatan ubos ni Dr. Benjamin Resma malampuson nga nakapahigayon og spay and neuter kun pagkapon sa mukabat 90 ka mga iro ug iring. Gihimo kini nga lakang aron kapugnan ang pagdaghan sa populasyon sa maong mga hayop ug aron daling matambalan ang ilang mga sakit. Ug
niadtong adlaw nga Biyernes, Nobyembre 13, 2020 ang buhatan sa Provincial Library sa pagpanguna ni Miss Richel Pahara nagtanyag og digital poster making contest aron mapakita sa mga kabataan ang ilang kahibalo diha sa digital ug unsaon pag-aghat sa mga bata nga maminaw sa mga istorya nga naghatag og leksyon ngadto sa kabataan. Ang mga pwedeng maka-appeal sa digital poster making contest mao mga senior high school ug college students apan kinahanglan una nga ipakita ang ilang identification card kun ID nga nagpamatuod nga kini sila senior high school o college student pa. Ang mga aktibidad subay sa kasaulugan sa ika-86th National Book Week nga mahitabo karong Nobyembre 24 hangtod 30. Karong umaabot nga Nobyembre 23 na ang katapusang adlaw nga dawaton sa Provincial Library ang mga entry sa ilang gitanyag nga online contest sa digital poster making ug storytelling. Dugang niini ang mga personahe sa Pagro mibisita sa Mangrove Rehabilitation Project nga nahimutang sa Barangay Pangayawan sa lungsod sa Hitagom aron isgutan ang kamahinungdanon sa mga bakhaw sa baybayon. Ingon man ang saktong pagdumala niini ug paghatag serbisyo sa atong mangingisda. Mitambong sa mga aktibidad mo ang LGU Pangayawan sa pagpanguna ni Barangay Kapitan Remar Rafal. Gipaygayon sa gilayon ang usa ka closing ceremony sa learning session o Learning Development Intervention Program o mas gitawag nga Rubicon human ang napulo ka adlaw nga training. Ang Rubicon program nagpakita og kadasig ug kaisog niini nahimo kining inspirasyon sa Pagro nga anda mo sa gubang sa mga pagsulay aron mas mapalambo ang matag usa kanila, mapahugtan ang relasyon sa matag usa ug mahimong epektibo diha sa paghatag og kinasing-kasing nga serbisyo sa katawhan sa probinsya sa walay pagduha-duha. Matod ni Pagro Head Jose Apollo Pacamalan nga pinaagi sa mong training maghatag kini kanila og dugang kumpiyansa nga mamahimong modelo nga buhatan sa agrikultura sa tibok nasod. Ug hangtod karong panahona, padayon gihapon nga nanawat og mga returning overseas Filipinos ug locally stranded individuals ang panggamhan ng lokal sa Misamis Oriental. Gani, ang Travel and Arrival Committee sa miagi nga semana mipahibalo nga suma total moabot na sa halos 10,000 ang ilang nasister nga mga ROF ug LSI nga nangabot diha sa Lagindingan Airport ug sa Makabalan Port. Sa ilang datos, 9,166 na ka mga misamis na ng ilang gisugat o giasister sukad gilusad ang Balik Probinsya Program sa gobyerno niadtong Mayo ni ining tuiga. Jinky Rosit, PIO. Golf, thank you kaayo golf nga. Imo kong gitagag chance nga ma-permanent sa akong trabaho then akong paningkamutan nga magserbisyo gyud tarong. Kasi ninyo Stephen F. Pinto sa Barangay San Luis, Hingoog City. So karon niabot na gid ang grasya nga gitunol sa atong mahal nga Gobernador Bambi Imano ang maong multicab. So magamit kini panahon sa mga katalagman, panahon sa mga pag-rescue sa mga pasyente nga dalon sa ospital. Dako kay magpasalamat nga matagamtaman na gid kini karon sa katawhan sa Barangay San Luis. Labi na katong wala pa nawala ang Miss Orker, daghan kayo natabangan ni Gob katong mga namatay nato na mga igsoon nga gidala diri ma'am sa Northern Mindanao. Daghan kayo natabangan datong mga kulang sa dugo, mga bayad sa ospital, tambal. Sa napang Miss Orker, grabe gid nga tabang ni Governor Bambi Imano. Nga hinayang gani mi nga nganong nawala ang Miss Orker ma'am. Dako gid kayong pasalamat sa katawhan sa Barangay San Luis nga gihatagan na pud niya og grasya uban sa among Governor Bambi Imano, sir. Thank you so much. Really no words can express our sincerest thanks and gratitude for your generosity and kindness and to the people of Misamis Oriental. Thank you so much, sir. Talagang hindi maubos yung isang araw para magpasalamat po kami sa inyo and to the people of Misamis Oriental. This is a one-of-a-kind extraordinary project. Kayo lang po, in the entire Philippines, kayo lang po yung nakagawa ng ganito kalaking project. Surely po magtataka po yung PNP hierarchy natin pag nakita yung report namin. Ilalagay po namin doon. Donated by the local government of Misamis Oriental through the Provincial Governor Bambi Imano. Of course, all things can be done without the generosity and open-handedness of Governor Imano. He has a heart for the people who do their job well and is still doing it right. He deserves our salute more than anyone else. Saludo gyud ko kanimo, sir ba. Governor Imano is the epitome of a public servant. Sabi ko nga po, he is the first governor
na talagang gumawa po ng ganito. And that each one of us should emulate. He is the first governor and is able to go beyond the extra mile and made all things possible that provide a great impact for our unit to accomplish our mission and not even I think, but the officers already know what to do before the disinfection team of Dr. Benji Resma gets in. So please follow protocol, and as what I have said, this is not a responsibility of just one person, but this is a responsibility of everybody, especially that we have never stopped, we have never stopped educating everybody on what to do, even the signs and symptoms of COVID-19. Now, let me just remind you again, if you have the signs and symptoms, do not report to your office, but come to the provincial health office wherein there is a doctor, there is a nurse who's going to evaluate you and give you evaluations and everything that you from October 1 until October 22, we have 298, and then from November 1 down to November 22, we have 143 cases. Kana lang sa, dagang salamat ug mayong buntag kaninyong tanan. Mondays after Mondays, the weekly virtual ceremony of hoisting the Philippine flag in the provincial government of Misamis Oriental have gone 31 times since the start of the pandemic. November 16, 2020 was already the 31st convocation via online teleconference hosted by the Provincial Accounting Office under its active lead, Ms. Marilu Rivera, also highlighting the office's achievement for the year. And for the very first time, Governor Bambi Emano missed the virtual activity as he was the distinguished guest and honor of a very important event held in the 58th Infantry Battalion headquarters in Migbanday, Claveria early Monday morning. The governor graced the formal turnover of 1 million pesos worth of financial, rice, and hygiene kit assistance to Misamis Oriental Federated Senior Citizens Association of the Philippines and another 420,000 pesos worth of financial assistance to 84 former rebels under the Enhanced Comprehensive Local Integration Program, or ICLIP. The aid was also an initiative of the Provincial Social Welfare and Development Office under its head, Mr. Junlimar Abella. Governor Bambi Emano urged these people to never hesitate to ask for help whenever necessary because his office will be more than willing to respond and provide them with their needs. He strongly believes that the way to progress is through obtaining peace and order, which is why he is in full support to programs that answer the concerns of our elders, especially our former rebels, so they can be reintegrated back to the community, be with their families, and start over with their new normal lives. Also on Monday, the Provincial Health Office Head and Task Force Chief for COVID-19, Dr. Jerry Kalingasan, released an updated report of the COVID-19 situation in the province, showing the effectiveness of Misamis Oriental's health system.
Of the 23 municipalities and 2 cities in the province, 6 have no active cases, and these are Binuangan, Lugait, Lagunglong, Magsaysay, Sugbungkogon, and Talisayan, while 7 have only 1 active case, namely Balinguan, Claveria, Kinogitan, Lagindingan, Libertad, Manticaw, and Naawan. There are only 3 active cases in Alubihid, Hitagom, and Medina, while the following areas with the remaining active cases are Inita with 14, El Salvador City with 3, Opol has 29 active cases, Taguluan has 8, Villanueva has 10 active cases, Hasaan with 3, Balingasag has 9 active cases, Salay with 5, and Hingoog City with 20 active cases. Of the 893 recorded cases, 760 have so far recovered and 19 have lost their lives, the majority of which are senior citizens. Misamis Oriental now only have 114 active cases, amounting to only 12.77%. Chief Dr. Jerry Kalingasan added that the success should be attributed to the good management and support of Governor Bambi Emano, keeping the province always one step ahead of the virus. On Tuesday, November 17, 2020, the Cooperative Development Authority has once again recognized the provincial government of Misamis Oriental as Kaabag sa Kooperatiba 2020 during the culmination of the Cooperative Month in October. Mr. Alberto Boboy Akain, head of the Provincial Cooperative Office, stressed that the continuous move of the province to show exemplary performances and best practices in generating employment through cooperative development and assistance to micro, small, and medium enterprises has earned the award. Governor Bambi Emano, through Mr. Akain, have always been supporting the needs of the different cooperatives, federations, and associations through capability building, training and seminars, and financial and marketing assistance. For 3 consecutive years, the leadership of Governor Bambi proved its worth because in 2018, the province was awarded as the most cooperative-friendly province of Region 10, and in 2019, his administration was again recognized as Cooperative Champion of Region 10. On November 18, 2020, Wednesday, Sugbungkogon town officials, together with invited local officials from the province, met with the architects and builders for the new town hall project in a momentous groundbreaking ceremony. The activity marked the start of construction work on the new administrative building under its active municipal mayor Mildred Lagbas Mondigo. Governor Bambi Emano, being the distinguished guest and honor, personally attended the laying of the foundation stone. The town hall is said to be worth 51 million pesos, and the provincial government under Governor Bambi pledged to give 10 million for the construction. This after a tragic event that happened in 2019 when a fire broke out and destroyed their 50-year-old edifice. Mayor Mondigo said the municipal building is constructed with a vision of delivering high quality and readily accessible public services for the people of Sugbungkogon and neighboring communities. Also on Wednesday, to address the issue of rampant post-harvest losses of fruits and vegetable produce and the increasing food wastage, especially among squash farmers who throw their excess products, the Provincial Agriculture Office initiated to cater this excess supply of squash to be processed into new products and to utilize it for other product development. Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan said that PAGRO, in coordination with the Northern Mindanao Food Innovation Center, the processing of squash powder was made possible. This value-adding initiative of PAGRO contributes to the betterment of the agricultural industry by reducing post-harvest loss and food wastage, in line with the Governor Bambi Emano's mandate in securing a food-sufficient Misamis Oriental. Also happening on Wednesday, a research site validation for the varietal trial of lowland rice production through Rice Crop Manager was conducted by PAGRO Operations and RDI Division with field rice representatives and municipal agriculture offices of Magsaysay and Claveria. This program will allow the agriculture technician and farmers to know the right varieties that are suitable in their area. This will also serve as a learning venue for the rice farmers
farmers to improve their skills on farm mechanization and rice crop manager. A financial subsidy worth 30,000 pesos per hectare will be provided by PhilRice for the partner farmers and cooperative. On Thursday, November 19, 2020, board members from the Sangguniang Panlalawigan, including their staff, underwent a mandatory swab test at the Provincial Health Office. The chief of the Provincial Task Force for COVID-19, Dr. Jerry Kalingasan, required the RT-PCR test after one SP employee tested positive for COVID-19. More or less, 30 SP employees and workers remain hopeful for a negative result, as this will hamper the SP's operation as well as compromise the safety of their own families. Governor Bambi Emano thanked the majority bloc of the Sangguniang Panlalawigan for full cooperation and understanding. Although the virus has now affected the provincial capital, Dr. Kalingasan assured that provincial government operations will continue and workers will carry on with their task to serve residents of MISAMIS Oriental. Furthermore, on Thursday, due to the recent outbreak of African swine fever in Barangay Pugaan in Iligan City, an urgent convening was done by the members of the Provincial Task Force on the Prevention and Control of Animal Diseases to activate the group. The said emergency meeting, held at the Pearlmont Inn, Cagayan de Oro City, aims to reinforce Executive Order GYVBE 2020-029, which will temporarily ban pig and pork byproducts from Iligan from entering Misamis Oriental. Ultimately, the task force will define tasks and responsibilities in the event that the same ASF outbreak should hit the province. Present in the said meeting were Provincial Veterinarian Dr. Benjamin Resma, representatives from the private sector, and the National Veterinary Quarantine Services. Additionally, on Thursday, Governor Bambi Emano, as the esteemed guest of honor, presided the turnover, inauguration, and blessing of the new headquarters building of the Aviation Security Unit Region 10 in Laguindingan Airport, Barangay Moog, Laguindingan. The event was attended by the high-ranking officials of the Aviation Security Group. Most notable were AVSI Group National Director Police Brigadier General Domingo Lucas, AVSI 10 Officer in Charge Police Colonel Florencio Soriano Jr., and Police Colonel Raniel Valones. Also present in the event were Provincial Tourism Officer Attorney Jeffrey Saclot, Assistant Provincial Administrator Ms. Carol Lim, and DILG Provincial Director Marisha Naibe. During the event, AVSI Group National Director Police Brigadier General Domingo Lucas expressed his deep gratitude to Governor Bambi Emano and stated that he did not expect that the governor's proposed building would be a robust 3-story facility, the design being one of the most modern for headquarters building by Philippine National Police standards. In addition, he revealed that 70% of AVSIUs throughout the Philippines do not have the same facility, but thanks to the support of Governor Bambi Emano, AVSIU 10 now has its own. Governor Bambi strongly advocated for the construction of the new headquarters building for AVSIU 10, solely funded by the provincial government of Misamis Oriental, to provide an efficient base of operations for AVSIU 10 so that they can better fulfill their mandate of protecting Laguindingan Airport from all forms of threats. Meanwhile, a team from the PDRRMO provided standby medical support during the turnover and blessing of the new Aviation Security Unit building in Laguindingan Airport, Misamis Oriental. Friday, November 20, 2020, a collaborative meeting for the development of a program for young farmers, USTP Claveria, was spearheaded by PAGRO head Mr. Jose Apollo Pacamalan with the former agriculture students of USTP Claveria and Dean Dr. Randy Politod of the College of Agriculture of the said academic institution. This is in regards to PAGRO's program for young farmers to develop their endeavors towards entrepreneurship as young agripreneurs is the main objective of this meeting. The next step of the program would be the facilitation of the said institutions on crafting their business plans and its operationalization.
with the technical expertise and support of PAGRO on the provision of agricultural inputs and by linking them to financial institutions for startup capital and potential markets, the path is clear towards their success. PAGRO is determined to encourage more young individuals to become agripreneurs as it is preparing the youth to be the future's food providers. Still on Friday, as assisted by the Provincial Agriculture Office, the Basak Masayan Carp Association of Barangay Awang Upol conducted a partial hito harvest. This hito project, which had an initial harvest of 109 kilograms, was stocked last June 2020, and after 5 months of culture, the association finally had an initial harvest with a total sales of 16,350 pesos. The average body weight of this hito is 300 grams each and was sold at 150 pesos per kilogram. The said association is one of the 5 project areas for Inland Culture Project of PAGRO under the Fisheries Division in securing food availability in remote areas, especially in this time of pandemic. Also on Friday, a team from the Provincial Veterinary Office, led by APV Dr. Efren Viloria, conducted ASF surveillance together with the Municipal Agriculture Office Mantikau at Digkilaan Mantikau in the boundary of Mainit, Iligan City as a precautionary measure to prevent the spread of the virus in the province. Governor Bambi Emano has earlier directed concerned offices and agencies to tighten security measures, especially at the province's borders, to ensure that swine and meat products from the affected areas will not reach the province. Dr. Benjamin Resma stressed the province is doing the best it can to keep the disease at bay. And from November 16 to 20, 2020, the Provincial Cooperative Office under Alberto Boboy Akain is continuously monitoring and evaluating different cooperatives in Misamis Oriental who have previously received aid from the provincial government. On November 17, they went to Hasaan, Villanueva, Taguluan, and Opol and monitored these following cooperatives: the monitoring and evaluation have always been conducted by the workaholic and dynamic team of Provincial Cooperative Office together with Ms. Flor de Liz Tabamo, PCO consultant. The activity aims to strengthen more the cooperatives and to give interventions on challenges they encountered, especially during this pandemic. And on Saturday, November 21, 2020, members of the Association of Tourism Officers of Misamis Oriental or ATOM convened again in Hingog City to discuss matters related to the virtual celebration of the 8th Kuyamis Festival to be held in January of 2021. Earlier, Attorney Jeffrey Saclot, Provincial Tourism Officer, through the recommendation of the Provincial IATF, decided for the cancellation of one of the biggest tourism draws to prevent the spread of the coronavirus. Even if Misamis Oriental had already flattened the curve, Governor Bambi would not let our guard down and not lull us into complacency. And for last week alone, the Travel and Arrival Committee under its energetic head, Attorney Jeffrey Saclot, have always been closely monitoring and assisting the arrival of more LSIs and ROFs coming home to Misamis Oriental. The Tourism Office have accommodated 239 LSIs, while the Public Provincial Employment Services Office assisted 111 ROF. The Scholar Connie Bambi or IKNB helped in the facilitation of student-related concerns, the legal team for those requiring legal opinion, and the Bids and Awards Committee for any finances and supplies needed by this returning Misamisnans. Attorney Saclot reminded everyone that helping this Misamisnans is not a threat but a shared responsibility. Looking at all these accomplishments, the trend line is impressive and positive. While we are truly blessed as a community, yet there is a growing trend of people launching fierce and destructive attacks to our governor. But we don't mind them because this is not the way we conduct affairs in Misamis Oriental. We are better than that. We just come together, work together, and succeed together.
Jinky Receipt, PIO. Good morning. Thank you, Provincial Treasurer's Office, for hosting today's flag raising ceremony. To the board members, department heads, chief of offices, and to all employees, let us hope for a wonderful and productive week. Be more, be safe. Dagang salamat. Okay, so buto mga kalambo ang atuang nasakrihan mga kalambo nga pagpakayab sa natundong bandila karon mga kalambo diha sa Kapitolyo Provincial. Erin mga kalambo kanunay nagahatag yung update ang atong buhatan mga kalambo sa Provincial Health Office. Pinagi mga kalambo atong Chief sa Task Force, Dr. Jerry Kalingasan mga kalambo. Iskutanan sa update karong panahuna, di ba? O nagipaglurang, nagipagkunhot mga kalambo sa ato ang kasus COVID sa lalawigan. Iskutan na mga kalambo ang kinibitang nagpositibo. Tugod lagi mga kalambo kay dili putiyaw ang kooperasyon, ang preparasyon, di ba? Sa pamunuan mga kalambo Dr. Jerry Kalingasan sa Task Force, uban sa mga kalambo ni Governor Bambimano o sa kanibang puwersa mga kalambo sa kanibitang majority sa sangguniang panlalawigan mga kalambo, di ba? So muna mga kalambo nga sa report karon naagid ang pagkunhod, di ba? Mga kalambo sa nagpositibo. Salamat kay nana, magpasalamat ato nga labang mga kaho mga kalambo. Uban sa panabang ni mahal nga Birhen Maria sa maong kalambuan mga kalambo. Okay? So karon panahon na pod wala na to makauban mga kalambo ang ato ang amahan sa lalawigan. Kaduna po siya mga wala gina mga kalambo nga isputan ta mga kalambo ang way kaunay, way tulugay. Maguna kina kaunay mga kalambo si Governor Bambi. Di ba? Oo. So mao na karon mga kalambo ang sitwasyon. Oo. Karing mao na karon ang sitwasyon mga kalambo dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Wala ko nga bida, engineer. Okay. Buhay na mga kalambo, kumusta? Kumusta kamong tanan mga kalambo? Kinapanyo po sa galagad sa kahanginan Lambo, Don Irat mga kalambo. Mo'y mudalan ni nga tulumanon mga kalambo. Aron sa magpaabot kaninyo sa dokumentadong impormasyon o ang pag-iskot mga kalambo sa mga iskutanan nga adunay basihanan. Tulumanon mga kalambo ang gipaabot sa tanan gikahinaman mga kalambo. Kay mo ni ang tulumanon mga kalambo sa usa ka lider nga nagatod sa limpyo, antigo, mabungahon, bahander organisado nga pagdumala karon sa lawigan sa Misamis Oriental, ang tulumanon Lambo Misamis Oriental. Tulumanon mga kalambo nga walay sagol propaganda, tulumanon mga kalambo nga walay sagol pamulitika, kundili mga kalambo ang katuyuan mo lamang kada adlaw nga pagpahibalo diha kaninyo. Kung unsa man ang mga dagkong kalihukan kalambuan karon nga naugmad mga kalambo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Thanks God, praise the Lord mga kalambo. Salamat kay Ma'am Mary. Lain na pong simana mga kalambo sa ito presikay-sikay. Karon lain na pong nga simana sa ito mga kalihukan mga kalambo. Sa kanunay mga kalambo si Governor Bambimano, uban mga kalambo ni Attorney Nadia Imano Ilipe, o sa Partido Parain Pilipino mga kalambo nang indahay na nimbayad ya kaninyo. Kaunta mga kalambo nagin mo sa kanunay sa Kabasko, kapiskay siyang palawas kada panahon na. O wala ginantay na kabalda, siya may adlaw mga kaliukan, labi na po mga kalambo, siya may nadlaw nga panginabuyan. O pa niya ako mga kalambo sa ito nga panag-uban karon, pinagi mga kalambo sa upabot siya mga mensahe, i-type ka na mga kalambo siya matag sa ka mga cellphone, o send ka na mga kalambo sa ito ang numero, ang 0997-576-9566 mga kalambo. Utron ta 0997-576-9566 mga kalambo. Bueno sa tawag parayon mga kalambo sa lakat sa panahon karon. Dito ba kumpiyansa mga kalambo kay naagya po medyo alumom, di ba?
medyo madag-umo na itong palibot karon mga kalambo. Di na lang kita magkumpiyansa mga kalambo kung mugawas kita sa utak sa mga panimalay, dala kita karon ay mga kalambos panangga sa ulan ug init. Diba aron likay kita mga kalambo sa unsa man nga balatian simbako mga kalambo mutakbo atong kalawasan. Labi na karon panahon na mga kalambo nga halos tanan balatian mga kalambo mahulog na lang ang COVID. Diba? Muna mga kalambo maglikay kita mga kalambo amping gyud karon ay sa kaugalingon mga kalambo. O niya dayon mga kalambo karon mga panahon na usab. Medyo kana bitong napagyapon ang kahadlok, kabalaka, kakuyaw karong mga panahon na mga kalambo tungod gyapon ang iskutanan sa COVID. Pati kabutyag mga kalambo murag mismo kay mga kalambos Presidente Duterte malaumo na maging siya mga kalambo nga naa nagi vaccine. Di ba? Oo. Pero ikabutyag mga kalambo posible kuno musulod pa na dito sa mga first quarter sa 2021. Oo. Ang posible na apas mga Abril or Mayo. Ang mao mga kalambo nga kanang vaccine hopefully mga kalambo ma-realize na gid ni. Di ba? Kay karong panahon na lagi mga kalambo importante gyud kaayo. Mo na bitay giingon mga kalambo nga naanay mga sa datos mga kalambo Department of Health naanay naka-recover mga kalambo sa mao nga mga balatian. Usay pakadungog puta mga kalambo nga naay nibalik ang mao nga balatian sa mao nga tao. Di ba kay mo nagingon mga kalambo hangtod kuno nga walay vaccine dili pa kita assured, di pa kita secured mga kalambo nga kanang mao nga virus dili gina or mawala na gina totally sa imong lawas mga kalambo, di ba? Pero mo nagingon mga kalambo bisa pag unsa ka kuan nga kanabitong ka high tech kay nga or kuan nga klase nga tambal mga kalambo kanang vaccine. Di ba? Pero wala pag wala gyud makalabaw mga kalambo datong pag-ampo, pagsalig, pangalyupo mga kalambo ato sa labang mga hagahong mga kalambo. Bagay importante. Matod pala nila nga kanang vaccine mao ginay usa o mao ginay main nga makawala mga kalambo ani mao nga virus. Samtang mga kalambo matod pa ikaw naka-recover di pa gito tali makakuanta nga wala na gina sa imo. Nga naman wala pa man gito siya mapatay katong mao nga virus. Di ba? Kaya wala pa man kuno vaccine. Muna mga kalambo, ang importante gyud nga atong ubah itong mga pagampo mga kalambo nga unta naa nagi tambal aning mao nga balatian mga kalambo. Although karong panahon na gapanggawas daghan kay bitaw nga mga speculation mga kalambo, daghan kay nga mga panglantaw, hisgutanan lagi mga kalambo aning COVID nga matod pa nila kuan gina siya kanang gisakyan na lang kuno sa negosyante, gikuan na lang daghan kay mga interpretasyon ba. Di ta na magpatandog mga kalambo. Di ta magpatandog. Ang importante mga kalambo nga karong panahon na ang atong gobyerno mga kalambo aning kamot gyud pangitag pamaagi. Kung sa man uban di mga kalambo nga ilang mga panglantaw basan ining mao nga panghitabo karon, pasagdin na lang sila. Di ba? Muna giingon mga kalambo ay ra puta mutuo kung na nagi-proof, nanay pruiba. Di ba? Mao man ginay gabarugan karon mga kalambo sa katawhan sa nasod. Kanang mga pasalig, patuo, mga akusasyon, aligasyon mga kalambo nakuha na pura ng tao nas nasod. Di ba? Agod ang tao karon mga kalambo bisan pag unsay mga kanabitaw unsay mga aligasyon di akusasyon until mga kalambo nga walay proof di gyud tuo ang tao. Kaya ang gusto sa tao karon mga kalambo to see is to believe. Di ba? Kaya uban karon mga kalambo kanang COVID gihimo man ang isyo nga gigamit lang ni siya para nga makasapi kining maong ahensya, gigamit lang ni siya tungod kay mao ni siya kaning dunay mga nagpaluyo ni ini. Inana ba? Akara mga kalambo puro na sa spekulasyon, puro na sa chismis, puro na sa aligasyon. Until nga walay proof, di ginatuwas tao mga kalambo, di ba? Okay, karon ko na matod pa lang nga kung ang tao kuno mga kalambo madalas tambalanan kung membros PhilHealth, mga kalambo, automatic, matod pala mahulog ko rin COVID. Pero kaya di ka membros PhilHealth, dito ko kaipasa mga kalambo sa mga isolation facility. Mo man po na ilang mga aligasyon, ba't ka na aligasyon rapod na? Di ba? Kaya kining ang mga Pilipino, mga kalambo, gusto kayo mabuhat usay kaning, kuan ba? Gusto kayo mabuhat mga kalambo, mga isyo. Labig na ay mga personal nga mga interest.
Di ba? Dahil mga katuyuan ba? Namo na mga Kalambo nga hangtod karong panahon na dili ginaangay tuhuan. Nga naman unless nga naa na gyud pruiba. Naay mga ebidensya. Di ba? Mo na importante mga Kalambo karon. Kay besag unsa nga mga panghitabo karon sa palibot mga Kalambo gasakyan. Gasakyan ba labi na mga Kalambo ani bitaw mga politiko nga uhaw gahom. Di ba? Mga politiko mga Kalambo nga ginegosyo ang tao. Besa na ko sa buhaton, besa na ko sa kakadumduman. Di ba? Pero careful ta, katawhan. Nga, kung tuhuan na to kanang mao nga hisgutanan mga Kalambo, kanang mao nga isyo, kanang mao nga mga aligasyon, akusasyon, dapat naay pruiba, naay proof. Dili pwede mga Kalambo, mutuo ta sa puro lang chika-chika sa kilid. Di ba? Daghan man karon mga Kalambo ato kadunggan. Even mga Kalambo ang naitabo nga kana bitong eleksyon sa Amerika. Daghan po na mga speculation, mga aligasyon, di ba? Sa COVID, naagyapon. Sa baha mga Kalambo. Labi na gid dito sa Isabela mga Kalambo. Grabe man to nga baha. Nga naitabo mga Kalambo. Luoy ka tong katawhan mga Kalambo sa maong taon nga trahedya. But naapagya po yung mga tao mga Kalambo nga ga-speculate. Gahimo-himo mga Kalambo og mga kuan kanabit ang mga istorya. But muna mga Kalambo, kita karong panahon na careful ta. Labi na kita mga ordinaryo lumulupyo sa usa ka komunidad. Careful ta. Before ta mo tuo, naay pruiba. Before ta mo tuo, naay ebidensya. Muna ato i-inculcate o i-adapt sa ito galingon karong panahon na mga Kalambo kay kung atong tuhuan gipon mga Kalambo kalang puro mga aligasyon, akusasyon, makalay ta mga Kalambo kay daghan kay mga tao karon mga Kalambo gipanggamit nga ilang trabaho ingon na lang. Kanabit ang giingon mga Kalambo nga mga troll ba? Mga troll. Di ba? Ang ato na mga Kalambo, mao bitaw nga daghan kay mga Kalambo nga mga troll, daghan kay mga Kalambo nga mga tao nga gipangbayran para lang pag-disseminate sa bakak og mga speculation nga mga hiskutanan mga Kalambo. Ang ato ana is mutuo ta kung dunay ebidensya. Mutuo ta kung dunay pruiba. Pero unless mga Kalambo nga walay proof, walay evidence, di ginato na angay tuhuan mga Kalambo. Kaya karon di na lang ta maato sa laing lugar, MISAMIS ORIENTAL lang ta. Di ba? Karong panahon na mga Kalambo, pila ko kabuk binayran. Aron lang mga Kalambo, muguba sa liderato ni Governor Bambi. Muguba mga Kalambo sa liderato sa parayan Pilipino. Realidad na. Di ba? Sa usa ka adlaw mga Kalambo, pila ka oras lang programa. Aron lang mga Kalambo, pagsultis bakak. Paghatod sa sayop nga impormasyon. Di ba? Pag-akusar, pag-aligar, nga walay mga basihanan. Napulo ka oras na ang ilang programa. Ang katuyuan mga Kalambo, usara. Paghilo sa hunahuna sa tao, pagguba sa liderato ni Governor Bambi, o ang pagguba sa Partido Parayan Pilipino. Muna karong panahon na mga Kalambo, di ta magkumpiyansa. Kaysa atong nasinati karong mga Kalambo nga mga panghitabo, like COVID, baha, bagyo, linog mga Kalambo, nalipay ani ang mga politiko mga Kalambo nga mga ambisyosa. Ang mga politiko mga Kalambo nga mga kawatan. Lipay nga naman na may trahedya, magamit man lang tao. Di ba? Namo na mga Kalambo nga karong panahon na di ko moingon ay mo kumpiyansa, ayaw gyud mog tuo. Di ba? Kay nganong nagdaghan na sila mga Kalambo karong panahon na nga nagsigsultig baka kada adlaw. Kaya ang bakak mga Kalambo, lisod kaya patuhuon na to ang tao. Iawat na lang nga magsigis lang pamayad sa mga tao nga musultig bakak, kay basa nagtuhuan ra. Mo man ang senaryo karon sa MISAMIS ORIENTAL. Even sa Cagayan de Oro. Mo nang senaryo. Di ba? Nga ilang buhaton mga Kalambo, sige lang og hire og mga tao. Ang katuyuan mga Kalambo, musulti sa kada adlaw nilang programas puro bakak.
puro akusasyon, puro aligasyon, pero walay kamatuoran. Di ba? Oh. Nganong daghan man sila? Because, lisod ni mo mga kalambo, himuon nga tinuod ang bakak. Na, kung usaray mo sulti, duharay mo sulti mga kalambo. Oh. Dili man ay basta-basta tuhuan mga kalambo ang bakak. Kaya nga naman, realidad man mga kalambo, ang tao mismo mo'y saksi. Nga wagi nahimo ang ilang mga ipang patuo mga kalambo nga na inahimo. Muna, magsige silag hire, sige silag kuwag tao, kaaron kada adlaw, buyungo nilang hunahuna sa tao, diya mga kalambo sa pagbabati sa mga bakak o sayop, mga misleading nga mga impormasyon mga kalambo. Di ba? Mabita na mga kalambo, kalapuno, kapuliki sila, hala, tinigbasa mga kalambo sa mga negosyante, aro ipangbayad mga kalambo, sila mga sultig baka kada adlaw, kada programa nila, gamit mga kalambo ang Taguluan Community College, aron mga kalambo mo wadwad sa bakak o sayop na impormasyon ng mga tigpamaba, mga nana ba? Pulikigin sila. Nga naman, kay kumiwat ka mga kalambo, performance-based, mga kalambo, sa ilang pamunuan, against sa pamunuan mga kalambo ni Imano o sa parayan Pilipino, wala. Di ba? Kung i-base ito mga kalambo, performance-based. Performance itong basihanan ba? Wala. Ang mga kaatbangs politikas parayan Pilipino o kang Imano mga kalambo na, nga, grabe yung binayara, hire gyud. Hire, bisakin sa mga tao mga kalambo. As long as, nga kay balo ka mo tingog sa microphone. Hala, birada. Di ba? Basta ang imo ang mission and vision maura gyud ang pagsulti sa bakak kada adlaw, ang pagsulti sa bakak nga impormasyon, ang pagsulti, ang pag-aligar, pag-angkusar sa way basihanan, maura na imong trabaho. Pag okay ka na, sige, tingog ka. Di ba? Muna mga kalambo, karong panahon na, dili yung nga dito magkumpiyansa, di gyud ni angay tuhuan mga kalambo. Di ba? Huna-huna aga ni COVID-19, ilang mga gihimo, nga naas pandemya mga kalambo. Di ba? Nahitabo nga trahedya mga kalambo sa Luzon. Baha. Di ba? Naagya po yung mga ilang mga kaalyado mga kalambo, nga muray gabuhaton, sigbatikos kato ni Presidente Duterte. Kamulog baha mga kalambo, si pangitas presidente. Asa na yung presidente? Asa? Hagas. Ano ba mga utok? Abot yung masabot ba? Kamulog baha mga kalambo, si pangutaras presidente. Lisod po mga kalambo, si Presidente Duterte. Kamulog baha, tuwa siya mga kalambo sa tunga-tunga sa baha. Di ba? Oh. O niya, sakyan nila. Nga naman, kaya ang tao may naalaot, ang tao may na biktima, ang tao may na purisyo, sakyan din nila. Sa pangindahay mga kalambong, ilan na magamit panahon sa eleksyon. Di ba? Mo man ilang mga taras, mo ilang mga tahas karong panahon na. Go. Na kanang nahitabo mga kalambos Luzon, dili layo sa mahitabo sa Misamis Oriental, hiskutanan na to mga kalambo sa akusar aligar sa namunuan sa lawigan. Di ba? Dili layo ang senaryo mga kalambo sa Luzon sa pagitabo sa lawigan nga kanunay lang mga kalambo gabatikuson gaakusahan ang namunuan nya sanglit ang namunuan maura po'y naka-perform. Diba? Kanina na ba? Muna karong panahon na mga kalambo besag unsa inyo madunggan. Pag wala ka na basihanan, wala ka na ebidensya, walay prueba, ayaw ninyo natuhui. Giliman ka sa lawigan mga kalambo bisa pag-order sa pagkaon. Pag-order sa pagkaon o gilimnon mga kalambo, gigamit ang ngalan sa gobernador. Liman ka na. Pinaka-worst. Worst scenario ba rin sa lawigan mga kalambo, hisgotanan mga kalambo, bitaw nga gitawa, term nga power hunger. Gutom sa gahom. Kini mga kaatbags politika, mga kalambos parayan Pilipino's mga Imano. That's why, nga besang ilagun sa ilang iakusar, ialigar ngadto sa pamunuan mga kalambos mga Imano.
Nga naman, because they are power hunger. Gutom sa gahom. Na nagtuo man sila mga Kalambo ang tao sa lalawigan o sa dakbayan, madala pa mga Kalambos propaganda, madala pa mga Kalambos politika, di naman. Wa naman ang panahon na karon. Sa unang panahon, pwede na. Di ba? O, sa unang panahon, pwede na. Pero karon pa na, di na. Ang mga tao karon mga Kalambo, sa lalawigan o sa dakbayan, kung anak kay sila mga Kalambo, kanabang, they're very, kanabito interested na kayo mga Kalambo sa panghitabo yun. O, sa unang panahon mga Kalambo, di man kayo pakialam ato mga tao kay, basta kinsay na munuan da, okay na. Pero karon mga Kalambo, lahi. Nga naman, na-feel man gud nila mga Kalambo sa lideratos mga imano, kuan man gud mga Kalambo, kanabang service-oriented ba? Service-oriented, unya dayon mga Kalambo, project-oriented ang liderato mga Kalambos, mga imano. Muna ang tao ko nakamata ba, mo ni leader. Di ba? Ang mahimo man ni imano niya, wa man ni mahimo sa kampo ni Moreno. Di ba? Nganong nahimo man ni imano, pero ni mahimo sa kampo ni Pilais. Nganong nahimo man ni Moreno, pero wala ni mahimo sa kampo sa mga oy-oy-oy. Di ba? Nahimo lagi ni sa mga imano, pero wala ni mahimo sa mga sabyos tagulwan. Ang namunuan ng mayor, ay nana ba? Di ba? Diyan mo sulod mga Kalambo ang comparison. May tabo dayon. Ang ilang gaidot, ang ilang akusahan, gaaligahan, ang lideratos mga imano nga naman, maura may nakaperform. Alam ang karog, ilang aligahan mga Kalambo, for example, grupo lugar ni Moreno, mo aligar dito ni Oy. So may aligar nga labaw mo hinahimo. Di ba? Alang lugar ang grupo ni Oy mo aligar sa mga Pilais. Nalabaw sa ko nahimo pod. Di ba? Nakisa may nahimo imano naman. Na imano mo permi daoton, di ba? Kanang ingon mga Kalambo ba, simple logic. Di ba? Bueno mga Kalambo, nagaparaan ka mo sa pagsunod sa itong tulumanon ng Lambo, Misamis, Oriental. Sa ako nagkaingon mga Kalambo, kinigyapon niya busog kalagat sa kahanginan Lambo, Dondon, Irat. Ang schedule ng takar mga Kalambos, Lambo, Luwi, Malisa, may maudalaan pero wala man siya makatunga. Doon na po siguro mga importanteng lakaw. Na muna mga Kalambo, ako lang sa ang mulingkod. Diba? Kay amunta ni mga Kalambo, Lunes, Lambo, Luwi. O, ina na ba? Martes din mga Kalambo, Wibes o Bernes, ako ang mulingkod. Merkules sa buntag mga Kalambos, Lambululoy man. Inyo gyud po nang ipaabot mga Kalambo nga mga kanabit mo dulag programa mga Kalambo nga kuan gyud, hanay ba? Plaster gyud. Di ba? Muna nindot mga Kalambos, Lambo, Misamis, Oriental, Luwi Malisa, Luloy Tutas, Dondon Irat. Kana mga Kalambo pag mo dulag programa hanay gyud ba? Plastado gyud. Nya kana tanan dokumentado. Muna pag mawala kay mga Kalambos si Luwi di madunggan, mamistas mga tao. Mawala mga Kalambos, Luloy Tutas, pangitaon sa mga tao. Nga naman, kaya mo na kung ingon mga Kalambo, ang Lambo, Misamis, Oriental, mura gini programa mga Kalambo ang gipaabot sa tanan. Gihulat. Hisgutanan mga Kalambo sa programa sa usa ka leader nga nagdala mga Kalambo sa sincero nga pagpanerbisyo sa tao nga iyang gialagaran mga Kalambo. Maura na mga Kalambo, karong panahon na, sa tibuok lalawigan sa Misamis Oriental, imano gyud, Bambi imano gyud mga Kalambo, katimbayayong niya ang sangguniang panalawigan majority, uban o sa mga Kalambo, of course, ang atong congressman mga Kalambo sa unang distrito, pinagi mga Kalambo ni Congressman Christian Unabia. Bueno, sa ito magpadayon karon mga Kalambo, ani atong milabay nga semana lagi mga Kalambo, ato mo itong naisgutan ang may tungod lagi mga Kalambo sa di gyud tiaw bitaw nga liderato ni Governor Bambi ba. Di ba? Gawas ka na mga Kalambo, gipaduot, gipamatud-an mga Kalambo sa mga kinibitang kuan, gipamatud-an mga Kalambo sa mga benepisyaryo, gipamatud-an po na mga Kalambo sa mga nagkarayang ahensya sa gobyerno. Muna nakanindot diya. Di ba? Kung ang lalawigan karon mga Kalambo, apektado ta
na ining gitawag mga kalambo nga COVID-19, but sisgutanan ta mga kalambo sa foundation, sa liderato mga kalambo, sulod sa bulan sa Enero, hangtod karong mga adlaw mga kalambo, gisunod po sa ato mga kalambo karon ang mga pasidungog ug pag-ilah sa liderato mga kalambo ni Governor Bambi. Pagsulod mga kalambos bulan sa Enero, atong nadawat mga kalambo ang pasidungog, na-maintain na to mga kalambo sugod sa paglingkod ni Governor Bambi ang hisgutanan mga kalambo sa pag-ubos na nang gitawag mga kalambo malnutrition rate. Na mga kalambo, usan ka very vital, very essential nga programa mga kalambo kay besan pag unsa kadagan sa imong mga plano diha, besan pag unsa kadagan sa imong mga proyekto diha, pero ang tao mga kalambo malnourished, ang tao mga kalambo na problema silang panglawas, dili ka effective nga leader. Importante mga kalambo ang panglawas sa katawhan. Importante mga kalambo ang kanatong balance nga panginahanglanon sa panglawas. Tanawa ka niyang kagainduro mga kalambo. Unsay hinungdan nga grabe nga takod mga kalambo sa COVID. Because mga kalambo, mas gi-priority sa namunuan sa syudad mga kalambo uban sa kaabag ang gitawag lang mga kalambo economic. Compare mga kalambo sa iskutanan sa health. Mobita na mga kalambo nga besan pag niabot nag 2,000 kapen ang nagpositibo sa COVID sa dakbayan, dulaan na mga kalambo gatos ang nangamatay sa dakbayan, mga kalambo, di igid mo deklarar og GCQ o ibalik sa GCQ ang syudad. Nga naman, kay lagi gustos na munuan ubang sa kaabag, ipalambo ang ekonomiya. Pero muna pangutanas katawan mga kalambo, unsa may pulos sa ekonomiya, kung ang imong mga tao nagsakit, nagdaot. Di ba? Muna mga kalambo, sa liderato sa probinsya, gibalanse. Di ba? Kung hindi madumduman mga kalambo, ang 8 ka mga haligi, naada, balanse tanan. Tanan nga aspeto sa isgutanan sa usa ka kanapit ang serbisyo nga ipaabot sa kalider, naada tanan. Di ba? Muna mga kalambo, ang lalawigan sa Misamis Oriental karong panahon na, makitaan nga ito mga kalambo ang dili tiaw nga kooperasyon sa katawan. Kuan yun, support sa mga programa sa probinsya mga kalambo. Di ba? Kaya mauna giingon sa gobernador mga kalambo, bag-unsa man ang kabayo kung patay na ang sagbot. Di ba? Na may Tagalog na ba? Kuan ko na, lagi basta mo na to? Mag-unsa man kuno ang kabayo kung patay ng sagbot mga kalambo. Aanhin pa man ang kabayo kung patay na ang damo. May nana ba? Muna una mga kalambo nga pasidungog nga dawat sa lalawigan sa paglingkod sa pagsulod ng mga kalambo tuig 2020. Kani din mga kalambo, ang another nga pasidungog mga kalambo 3 years. 3 consecutive years mga kalambo nga ato sang na-maintain ang gitawag mga kalambo stunting prevalence. Di ba? Kana po problema sa kanang pagtubo sa tao, ang height. Award kay punta na. Kaya ato nagyan napalambo mga kalambo ang mga gikinanglan mga kalambo para sa pag-achieve sa gitas-on sa usa ka tawo. Di ba? Unya rin mga kalambo award punta sa contraceptives proper implementation sa tibok Region 10. Unya nahimo po ta mga kalambo nga best peso office in Region 10 since 1918 from 2018 to 2019. Nahimo po ta mga kalambo nga national nominee sa maog yapon mga kalambo nga pasidungog. Nahimo rin ta mga kalambo nga national nominee of as best friendly or most friendly business LGU. Mga kalambo sa tibok nasod.
O niya, nakadawat po ta mga Kalambo, out of 1,433 public libraries sa tibok nasod mga Kalambo. Award kita na nanggitawag mga Kalambo completion awards sa tibok public library sa nasod. Nahimo po ta mga Kalambo, out of 170 libraries mga Kalambo, usata. Kini 170 libraries awardee mga Kalambo, usata nga nakadawat ang ato provincial library na gitawag mga Kalambo National Library of the Philippines Completers Award. Ato nang gisgutan mga Kalambo, kay mao ganay mo paduot lagi. Sa kamatuoran mga Kalambo, hisgutanan mga Kalambo sa usaka lihok sa usaka leader. Kada bitong nindot kay bang Lunes karon. Madungga na to mga Kalambo ang mga mensahe. Madungga na to mga Kalambo ang mga awards. Sus Ginoo ko. Grabe gyud ang atong bitong pangindahay mga Kalambo, ang atong lihok patibok semana murag smooth kaayo. Ngano man, liman ka mga Kalambo ato ang probinsya mga Kalambo, atong leader awardee aning mga klaseng awards. Di ba? Di na basta-basta ba? Di na basta-basta mga Kalambo. O, muna nga, kung imong lantaon mga Kalambo, mauni siya ang kasakitan yun. Muna hinungdag rason nga ang oposisyon mga Kalambo sa imano o padayon Pilipino, sigig hire. Og mga tigpamaba mga Kalambo, nga aron mo ay musulti kada adlaw sila mga programas puro bakak. Nga naman, unsao man nimo ni pag sumpo mga Kalambo aning mao nga mga awards. Na once nga ikaw sa leader tagaan kag awards, therefore you are a performer. Mo man ang bottom line diha. Tagaan di kag awards kung manigbasay ka, tagaan di kag awards kung kawatan ka nga klase nga pagka-leader. But if you are awardee officials, di ba? Abuti pasabot, nag-perform ka. Nag-perform ka sa imong trabaho. Nagisangon diya nimo o gisangon sa katawhan. Di ba? Muna mga Kalambo nga karong panahon nahalangan man ang kaatbang sa politika. Di ba? Kaya ilang mga Kalambo, sige lang pamulitika, sige lang pamulitika. Mangutaan ako. Sa kampo mga Kalambo ni Moreno, Pilais, oy, og Sabyo. Na? Unsa may mga awards sa inyong na dawat? Sugod sa bulan sa Enero hangtod sa bulan sa karon nga bulan. Naa ba? Mga national award niya, mga national awards sa mga Kalambo. Awards sa mga Kalambo gikan sa mga dagko nga mga ahensya. Di ba? Nya gawas mga Kalambo sa mga awards gikan sa mga dagkong ahensya sa gobyerno, sa liderato sa mga Kalambo ni Governor Bambi, padayon ang pagpangtunol sa mga dagko nga mga proyekto. Diba? Tumilabay nga semana mga Kalambo, na tumilabay nga semana, gi-turn over mga Kalambo ang isolation facility sa lalawigan mga Kalambo. Niya tumilabay po nga adlaw nga sa adlaw, Wibes ba to? Merkulis ba to? Di ba? Gi-turn over po mga Kalambo ang usa ka dako nga tulo ka andana nga proyekto. Nga giila siya mga Kalambo sa mao nga ahensya nga the only governor nagtunol niini, di ba? Sige, ato ni palauman mga Kalambo sa pagbalik. Ari ni natong tulumanon mga Kalambo, Lambo Misamis Rental. Apas dili pa mga Kalambo ato sa Paspikas Lawak para sa pila mga Kalambo ka mga pagpaduot pangadugang mga mensahe. Ay iskutanan mga Kalambo sa parayan nga serbisyo nga gipaabot mga Kalambo karos lalawigas Misamis Rental. Pinaagi mga Kalambo ni Governor Bambiman sa parayan Pilipino. Nga sa ato pagbalik mga Kalambo, dugang bang mga iskutanan na inyong madunggan. Sa ato pagbalik, standby! Golf, thank you kaayo golf nga. Imo kong gitagag chance nga ma-permanent sa akong trabaho, then
akong paningkamutan nga magserbisyo gyud tarong. Kasi ninyo Stephen F. Quinto sa Barangay San Luis, Hingoog City. So karon niabot na gid ang grasya nga gitunol sa atong mahal nga Gobernador Bambi Imano ang maong multicab. So magamit kini panahon sa mga katalagman, panahon sa mga pag-rescue sa mga pasyente nga dalon sa ospital. Dako kay magpasalamat nga matagamtaman na gid kini karon sa katawhan sa Barangay San Luis. Labi na katong wala pa nawala ang Miss Orker. Daghan kayo natabangan ni Gob katong mga namatay nato na mga igsoon nga gidala diri ma'am sa Northern Mindanao. Daghan kayo natabangan datong mga kulang sa dugo, mga bayad sa ospital, tambal. Sa napang Miss Orker, grabe gid nga tabang ni Governor Bambi Imano. Nga hinayang gani mi nga nganong nawala ang Miss Orker ma'am. Dako gid kayong pasalamat sa katawhan sa Barangay San Luis nga gihatagan na pud niya og grasya uban sa among Governor Bambi Imano, sir. Thank you so much. Really, no words can express our sincerest thanks and gratitude for your generosity and kindness and to the people of MISAMIS Oriental. Thank you so much, sir. Talagang hindi maubos yung isang araw para magpasalamat po kami sa inyo and to the people of MISAMIS Oriental. This is a one-of-a-kind, extraordinary project. Kayo lang po, in the entire Philippines, kayo lang po yung nakagawa ng ganito kalaking project. Surely po magtataka po yung PNP hierarchy natin pag nakita yung report namin. Ilalagay po namin doon. Donated by the local government of Misamis Oriental through the provincial governor, Bambi Imano. Of course, all things can be done without the generosity and open-handedness of Governor Imano. He has a heart for the people who do their job well and is still doing it right. He deserves our salute more than anyone else. Saludo gyud ko kanimo, sir ba. Governor Imano is the epitome of a public servant. Sabi ko nga po, he is the first governor na talagang gumawa po ng ganito. And that each one of us should emulate. He is the first governor and is able to go beyond the extra mile and made all things possible that provide a great impact for our unit to accomplish our mission. And personally, sa ako una is, siyempre, malipay ta. Dayon, ka-proud po, ilabi na kay, dili magudi siya promotion lang tungod kay may kanang mga lakas ka, unsa man gani kundi performance gid ang basihan dayon muna siya nga ako ang grateful ko anak kang Gob kay sa inana niya nga aspeto gitan-aw kung unsaon o kung dapit o murabag mo inahimong tugkaran nga or sukdanan kung asa kung unsa nga mga pamaagi i-promote ang mga empleyado nga sama nako o mga mamumuo. The Provincial Agriculture Office of Misamis Oriental has been our partner, for our academic or even extension or research, endeavors of the university ever since. Pagro has been offering opportunities for our graduates, of the recipients of agro studies. So with the offer of Pagro headed by Mr. Apollo Pacamalan, it's a huge help also for our agro study student recipients so they could start up their farm business. Actually, ang decide magigana is the journey of sa province. So ako, being the chief of hospital of Uwalubihid, I'm more than happy to accept it. Dako kayo nga tabang, especially sa taga-Misor, if we have our own isolation facility, maka-isolate patient, mild to moderate, at the same time, makatabang ta, that's helping decongest NMMC. So, the province of Misamis Oriental, headed by Governor Imano, and for health, headed by Dr. Kalingasan, salamat nga natukod kini nga pasilidad diri sa Alubihid para makatabang kini sa pag-decongest sa atong Northern Mindanao Medical Center sa mga pasyente nga COVID, especially kung sila mo arang-arang na sila. Unang-una, nagpapasalamat kami
no less than our governor ang nagpunta sa ating quarterly awarding ceremonies. It is not just a piece of paper, sabi nga ng ating governor, but acknowledging their efforts. Ang ating pasalamat sa provincial government, headed by Governor Bambi Imano. Rest assured that the PIDEA is here. We will do our best in clearing Davao Oriental. Nandito kami for the people. Karon ang ako mga pasalamatan po do sa po ni Bambi sa tong gobernador na tong halang doon sa Misamis Oriental. So dako ko mapasalamaton sa iyang gihatag nga mga assistant sa amo sa mga ipars nga dako kay ni katabang. O sana ako makadugang pod ko sa akong mga kagamitan sa akong siyap, mga mapalambo gin ako sa hinay-hinay na akong papamaagi. Aron pod makatabang pod personal sa ako ug sa akong mga pamilya. Sa karon sa kasamtangan nga naa pa ang 58 ay nga motabang mangyud sa tinuray sa mga naa sa bukid nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno. So ang importante nga sige mga naog na sila kay doon na pa mga ikatabang sa gobyerno. Pareha karon ni Colonel Ricky Canatoy o ni Gobernador Bambi Imano nga nagtinabangayog para sa asat. Sir, dako kaya akong pasalamat iyan ni Gob kay sa unang panahon baya. Sa unang panahon, apil ba ako sa bakwit sa Kapitolyo sa una, katong mga tao bitaw nga daghan kay sagatanan nga nang makwit dito. So naapil ko, unya, kanaa ang siya mga tabang sa amo asa dito pa mi, bisag nagkahirap-hirap na ang uban dito, pero ang uban lagi tungod kay connection sa NPA, so gahi gyud kay siya nga mo, kuan ka nang gahi bitaw kay siya nga mo padayag na lang sa iyang kaugalingong opinion nga mo balik siya sa kuan, gobyerno. So dako kaya akong pasalamat kang Gobernador Bambi Imano ilabi na pod sa 58 Infantry Battalion tungod kay dinhi baya gyud mi nagkuana, dinhi na nagpuyo. 1 year na mi diri gyud mi gapuyo sa ila. Sa pod sa mga kalisod namo sila pod ang motabang. Ug napa poy uban mga sundalo ug mga naa diri nga may motabang sa mo. Nakahinumdum gyud ko nga maayo gyud ang gobyerno. Nagkuhan ko nga maayo gyud ang gobyerno din nagyud ko mobalik dito sa mga NPA. Kay lisod gyud ang NPA. Pero ang gobyerno gyud pinakamaayo gyud ang gobyerno kay agtabangan taniya og wala tay pagkaon karon para karon dali dako gyud kay padalamat sa ang gobernador. Kay hatagan ko niya 5,000. Dako gyud na akong ako kasulti sa pag-ruling, patsada kayo una sa tanan, ma-promote sa ang local government unit, ma-promote sa di lamang sa kalugar kung dili considering entire country, no? Pagpasalamat ko sa atong pagro si Sir Apollo Pacamalan sa iyang pasabot sa bag-o nga system sa matawag nato og pag-rolling, no? Salamat sa kang Sir Apollo og wagid siya mo hatag, wagid siya mo hikaw siyang panahon pagminggol sa mga mag-uma. And then ang mga mag-uma, they were really impressed sa kanang matawag nato humbleness ni Sir Pagro na bisan bukid gitungas gid siya, no? So, muna impression sa mga atong member. On-farm technology trial is really designed for our coffee farmers here in the Philippines. So actually here in Mindanao, there will be 10 OFTTs that will be established. So this on-farm technology trial is a project or program of World Coffee Research in partnership with the PhilCafe of ACDI VOCA. It's under PhilCafe project. We would like to thank the Provincial Agriculture's Office as well as the USTP, as well as the provincial government of Misamis Oriental, to thank for welcoming us wholeheartedly with all the support for our fellow farmers. Coffee. Nakita nila ang among mga panginahanglan din nasuportaan mi nila. Pasalamat ko sa pangagamanan din sa probinsya din makatabang pod nini sa amo sa
kanang pagpauswag sa among panginabuhian nga isip ko sa kanang tuon. Salamat ko kay Governor Bambi Imano sa kahigayunan nga iyang hatag sa amua, suporta sa among Okay, so mo to mga kalambo, di ba? Ato na dunggan mga kalambo ang pagpaduot sa kamaturan mga kalambo nga karong panahon mga kalambo taliwala sa pandemya, padayon mga kalambo nga nakapaabot gyud sa ayuda tabang ang lalawigas Misamis Oriental. Wa gyud mabugto mga kalambo ang pagpangga, pagmahal, pagsapnay, pagsagakay sa ato mga namunuan sa lalawigan mga kalambo. Kadto mga benepisyaryo to nga nagpamatuod nga ang gobernador mga kalambo uban sa majority members ng panalawigan nakapadayon gyud sa pagpanerbisyo ngadto sa katawhan karong panahon na. Di ba? Na karon mga kalambo adto ta sa mga national agencies. Di ba? Hisgutanan gyapon mga kalambo sa liderato ni Governor Bambi. Giunsa nila pagpaila. Hisgutan to mga kalambo ang mga programa sa ilang matag buhatan. Di ba? Kada bitong mo ni ang proof. Mo ni ang pruiba, mo ni ebidensya nga ingon anay gyud mo dumala, ingon anay gyud mga kalambo nga klase nga leader ang mga Imano. Ang padayon Pilipino. Di ba? Sa ato paminahon po kagaya na mga kalambo mga benepisyaryo to karon mga kalambo ahensya sa gobyerno. Unsa ang ilang pag-ila sa liderato ni Governor Bambi, ilabi na mga kalambo diha sa pag-suporta sa ilang mga programa mga kalambo. Bisan pag unsa ka sapian, banggiitan kanimong leader diha, unya dili siya kasuporta mga kalambos programas gobyerno sa nagkarang ahensya, awa gyapon ay pulos. Di ba? Kaya kini mga ahensya mga kalambo, mo man sila ang nag-ugmad sa mga programa. Like for example, mga kalambo, Department of Agriculture, di ba? Department of Public Works and Highways, Department of Education, Department of Transportation, kung sa panaupan mga kalambo ang mga Department of Tourism, di ba? Kana sila mga kalambo, muna nag-ugmad sa mga programa nga suportahan sa mga local officials. Kaya naman po na sila mga funding, naman na sila mga support, naman na sila mga budget, mga kalambo, nga mag-base anang maong mga proyekto, programa. Ano bang, buti pasabot mga kalambo nga, ang ahensya mo implementar, dili sila magmalampuson kung dili mo support ang LGUs. Di ba? So, to prove nga ang lalawigan mga kalambo naagyod ang suporta ngadto sa mao nga mga ahensya. Okay ba, sir? Okay, ato paminahon ang ilang mga pag-ila mga kalambo ngadto ni Governor Bambi. I'm Carlito Salazar, the Vice President for Mindanao Energy Systems Renewable Energy Division, in charge of the two hydropower plants actually. One is located in Bukidnon and the one is here in Misamis Oriental in Claveria. So that's why I'm part of this MOA signing on behalf of that plant, the hydropower plant located in Claveria. We're happy that the province is very supportive of our plant. Actually, right from the very beginning, when we constructed the hydropower plant in Claveria. In fact, there are instances before during construction when we encountered some problem, or not really a big problem, but some things to be ironed out with the host IPs like that. So the province assisted us or helped us in sorting that out. That's just one. So the provincial governor, as I've mentioned, we are grateful or thankful to him for his support. And what I can say also is we'll do our part, whatever we can contribute to the province or to the constituents. Under the law,
kami nga mga power generator na ami gabayaran nga 1 centavo per kilowatt hour para sa among mga host communities, barangay, munisipyo, probinsya o region. Kami sa FDC Misamis, wala mi gahunong sa paghatag sa ER1-94, no? But modesty aside, we in FDC Misamis, apart from the ER1-94 programs and projects, we also help the host community especially. Wow, we cannot ask for more. Grabe kay ang suporta, especially sa probinsya kang Governor Bambi Imano. Ako nagkadiin-diin naman ko og manage og mga power generating companies, pero ang Misamis Oriental ang pinaka-business friendly nga province nga akong nakita kay anytime kung sa mo mga kinahanglan na sila andam matabang og suporta namo. It really goes to show that they're really pro-business, no? And then nakita man ninyo nga ang development sa Misamis Oriental, especially ang FIVIDEC karon. Sa tibok Mindanao, ang FDC Misamis usana sa pinakamubo og singil sa kuryente. Why? Because ang suporta sa probinsya, ang suporta sa FIVIDEC ug ang suporta sa local hugot kayo sa among kumpanya. Well, first of all, Governor, again, thank you for recognizing our humble company, no? When you awarded us as the #1 taxpayer of the year, it was a very humbling experience for us. And now again, thank you for recognizing us again in the implementation of ER1-94. We wish you well, Governor, more power and Glenn kasi Director sa Cooperative Development Authority sa Region 10. Isa si Governor Bambi Imano sa mga iilan lang nga gobernador nga very supportive sa kalihukang pang-kooperatiba. In fact, as I have said ganina, dili man tanan mga leaders nato supportive. Na mga supportive na ko'y dili. Pero si Governor Bambi Imano is one of those nga grabe ang support gid niya sa co-op sector. Swerte ang Misamis Oriental kay giapil gid niya sa iyang platform of government ang cooperative sector. Unsay main reason nga nahimong cooperative champion ang Misamis Oriental? Misamis Oriental has been known as a co-op country. No? First sa Region 10 and then in Mindanao, na known na pud siya nga ang Misamis Oriental is bastion or bedrock of cooperative sector. Masustain na siya tungod kay napotay panggamhanan sa Misamis Oriental nga very supportive sa co-op. Dili lang sa mga gagmay, kundi pati pod sa mga dagko. In fact, gusto ni Gobernador nga pangmalakihan gyud ang himuon sa ato ang kooperatiba. Ako nagpasalamat ko kay Governor Bambi Imano kay ang iyahang brand or style of governance approach. Pakita niya nga ang gobyerno anaaman ang Misamis Oriental one of the advanced provinces man economically. Pero wala siya ni hunong dinha. Iya pong gitagaan og pagtagad ang pag-asenso pod sa dili lang sa mga inunta nga mga elite people diri sa Misamis Oriental kundi gitagaan po niya og pagtagad ang katong mga ordinaryo po natong mga kaigsuonan pinaagi sa kooperatiba. Unta nga tanan leaders nato ingon ana para ato yung ma-ensure ang kanang ginaingon nato nga inclusive growth, inclusive development. Ato lang na makabuot pinaagi gyud sa kooperatiba. Gov, daghang salamat. Ingon nimo 2 or 3 years ka na lang last term nimo ni. Daghang salamat kay gihimo nimong isa sa imong mga legacies ang pagtabang sa tuang mga kooperatiba. So daghang kayong salamat. Manghinaot lang pud ko nga ang mupuli nimo ingon ana gihapon ang kakugi sa pagtabang sa ato ang mga kooperatiba dinhi sa Misamis. Ang local government sa Misamis Oriental very supportive sa among opisina. No? We belong to the prosecutorial arm of the government, yet big help kay sa amo ang Misamis Oriental.
No? Very helpful sa amo ang mga ipadala sa amo sa ni Gov, no? Always listening to our needs, no? With that, we get inspired. We feel na dili kay ni nabiyaan sa among gobyerno. We all know nga difficult ang among tasks. Difficult, not only difficult but dangerous as well. No, the government is very generous to us. No, Honorable Imano, I would like you to know that today 100% ang attendance. Gov is always humble. He does not attribute the success to him alone, but to the able men and women in the province. That is why I admire him, ladies and gentlemen. He has a humble heart, a heart full of gratitude. This is what embodies a true leader. This attitude and the hard-working men and women of the province who has inspired by this humble yet dynamic leadership is what I'm sure will further propel the province to new heights. Good morning. I am Oliver Labares, plant manager of the Kirahon Solar Power Energy Corporation. This is the solar plant of Solar Pacific Energy Corporation. Ang nakanil sa implementation ani is these funds directly magamit sa host communities. For example, kaning atong MISAMIS Oriental, dali niyang ma-implement. Unlike before, as I've said, maglisod sila, kaya maptok sila Manila, mag-submit pa sila documents. But unlike here, na-MOA with the electric company, sama sa amo, then with the province, and the program asa nila ikuan ang dali ra kay implement nga na kay importante magamit din sa mga panginahanglanon sa province. We have a very strong support from the governor endorsing the project before 4 years ago, and it was made possible sa mga endorsements sa host communities and with especially sa governor nga naka supportive ang kuan labi na gyud sa renewable energy, hydro and solar, kami which representing the solar nga naka-supportive ang atong governor sa mga projects sa pagtukod og mga planta sa energy or power plants. Hello Governor, daghang salamat for giving us the chance to makatindog diri og planta sa MISAMIS Oriental with your support. Daghang kay salamat. We will always be supporting you in your projects in the future. Okay, so balik na mga kalambo sa itong tulaman ng Lambo MISAMIS Oriental. Okay, so ato na dunggan, di ba? Amo na, inana mga kalambo ang Lambo MISAMIS Oriental. Di ba? More on pruiba, more on proof, more on evidence. Di ba? Mayroon mga inana ang klase ng liderato ang gobernador, maon nagapadayon siya sa pagpaabot sa serbisyo ng atos katawhan karon mga kalambo taliwala sa pandemya, nagbinugtong na lang siya. Maon na ang pruiba. Una, nadunggan yung mga kalambo, walay putol, walay bugto ang pagpasalamat, di ba? Grabe yun. Ang pagpasalamat mga kalambo sa mga kinibitong sa negosyo, sa mga kuan bitaw, business sector, di ba? Mga regional directors. Grabe ang ilang proof. Tuon sa gid mga lagad mga kalambo si Governor Bambi. Nga gaya na pod, madunggan gini mga kalambo ang pamahayag sa mga benepisyaryo sa mga programa. Iunana ang Lambo MISAMIS Oriental. Balanse ang presentasyon. Di ba? Walay sagol propaganda, walay sagol pamulitika. Ang Lambo MISAMIS Oriental. Ang kada adlaw nga mong gabuhian nga mga istorya mga kalambo, mao na ang realidad. Nga panghitabo mga kalambo, kalihukan, kalambuan sa lalawigan sa MISAMIS Oriental. Nguna nga, di kita ito blame mga kalambo, nga hulaton gining programa Lambo MISAMIS Oriental sa ato mga kaigsunan mga kalambo. Di magyatiaw. Di magyatiaw mga kalambo ang lihok karon sa lalawigan sa MISAMIS Oriental. Di ba? Oh, muna gingon mga kalambo, thanks God, praise the Lord. Salamat kay Mama Mary. Nga nakaangkon kami mga lideres, susama karon mga kalambo sa nagdumala sa lalawigan sa MISAMIS Oriental, pinagi ni Governor Bambi Mano, uban sa task force mga kalambo, pinagi sa Dr. Jerry Kalingasan. Ngayon na mga kalambo ato sa inabiyon express linya karon,
Kay gikabutyag lagi mga kalambo nga medyo doon na po yung kabalakan na mga kalambo atong mga negosyante, labi na sa itong mga namuhig baboy mga kalambo. Kay murag naana sa ato ang silingan nga dapit mga kalambo ang iskutanan lagi aning natakdan ko ng mga kalambo sa ESF. Okay, African Swine Fever, mas nga sakit. Atong kuha ng kompleto detalye mga kalambo sa linya karon si Dr. Benji Risma atong head sa Provincial Veterinary Office. Dr. Benji Risma, sir, malambong adlaw di kanimo. Malambong adlaw lambo doon o sa tanan nga naminaw sa imong programa. Mayong buntag sa tanan. Oo, before ta mula so nanto da doc, mangutan ako karong panahon na mo padayon pagyapon ba ang imo ang mga programa to sa Provincial Veterinary Office hisgutanan des pagatiman sa mga kayupan. Apil gani ang kato atong padayon nga kapon karong panahon na doktor, di ba? Yes, tinod ka lang po doon, nagpadayon ang atong tanan programa, wala man na putol. Oo. Naalay mga restrictions nga atong ginabantayan lang po doon. So, magpadayon kay mo mag-instruction sa ato ni Governor Bambi Imano nga dili yun putlon ang serbisyo. In spite kaning atong giatubang karon nga pandemya lang po doon. Okay. So muna nindot kay diha. Okay, Dok, dinhi ko karon Dok ba kay medyo init ka hisgutanan karon nga murag naana sa atong silingan man siguro nga dapit ang gikabutyag Dok nga murag dunay ilaga kasinati nga pipila ka mga baboy ang dunay gitakda ning mao nga klase nga sakit. Pwede masaysay nimo ni Dok unsa gi detalyan Yes, tambudo no, tinuod gi-confirm na ni Director Collado sa Department of Agriculture Region 10 nga naagyoy ESF na dinhi sa Region 10. Diagyo particularly dia sa Iligan City no, Barangay Pugaan. Ang ground zero. So dia atong gi-inform si Coop sa kining pangitabo o dia nagpagawa siya og executive order nga ato yung temporary ban ang pag-entry o pagsulod sa mga baboy gikan sa Iligan, particularly sa Lanao o Zamboanga Lambo doon. Labi na gyud sa mga gikan sa backyard farm. No, atong gipaugta lang atong Lugait Quarantine Station nga magbantayan og doble ang pagbantay aron di gyud makasulod og sa kining mga kining mga baboy nga gikan sa backyard. So mo sa atong ipugtan kay mo man lagi ang problema niya ini lambo doon, di nato mabawan kung asa nila gikan gikuha. Oo. Gipamalit kay nani sila yung mga middleman lambo doon. Pamalit dito sa kabukiran nga dadon dahil din sa ato sa sulod. Pasulod sa Misamis Oriental. So atong gipugtan lambo doon temporary na di sa ta magpasulod o sa palibot lang mo doon, no, kani mga boundary sa Iligan o Misamis Oriental, particularly Lugait and Mantikaw, nagkuha sa tag mga blood samples lang mo doon sa mga baboy dito. Okay. Aron gyud masiguro nga wala pa moabot ang African Swine Fever dinhi sa atong lalawigan lang po doon. Okay. So at least dunay immediate diretso na to nga aksyon na karong panahon na Dr. Benji Risma, sir. Yes, lambo doon, no. Unya, pasalamat sa mga mayor, no, kay gi-activate nila ang ilang local task force, ESF task force, no, tawag sila mga meetings dayon uban sa municipal agricultural officer aron gyud ma-activate ang mga task force o mabantayan ang mga borderline o border sa Misamis Oriental labi na sa mga kabukiran lambo doon. So ato lay paklaro Dok, kana atong pagban diha sa pagsulod sa mga either karne or buhi nga baboy sir di gid pwede pasudlon. Gikan sa Iligan. Pork byproducts lambo doon, meaning karne, process o gunsa pa. Dili sa nato ipasulod lambo doon until nga ma-clear or masuta nato kung unsa nakadako ang natagalan sa virus lambo doon no, sa area. Okay. Tanaw nato ni kung wala pa gyud iabot sa ato nga area lambo doon. Ato ipaklaro Dok nga that is only sa kuan lang, baboy lang. Pero kung palitag manok, mauban nga mga karne or mga hayop, pwede pa makasulod sa province kung gikan sa Iligan? Yes, lambo doon, no? Baboy lang ni. Sa baboy lang, okay. Uban nga mananap, uban nga mga pwede siya kasulod with
permits lang po doon, no? Katong mga corresponding permits nga gapangitaon, basta na ato ipasulod. Ang sa baboy lang yun lang po doon. Mo atong ipahugtan kay mauman sa dang naigo karon sa nga katahapan o gikadukan nato nga maigo sa atong swine industry din sa atong lalawigan lang po doon. So ato na ipaklaro sir nga that is only diha lang sa iligan nga area, iligan, Lanao, Zamboanga. But kung tag from Bukidnon, open pa? Yes, lambo doon. No? Akong klaroon lambo doon. Sige sir. Para lang ni sa mga backyard, gikan sa backyard farms, no? Backyard lang? Backyard farms. Labi na kaning mga litsunon bitaw lambo doon. Gikan mo na siya sa Zamboanga gyud Kasagara, kaning ato mga litsunon din sa lalawigan o din sa Cagayan de Oro. Apan commercial farms lambo doon, commercial farms, pwede ta magpasulod basta naalay mga papel lang mo doon. No? Kaya in transit mo na sila din musulod, unya ikarga po na nila dayon sa din sa itong pier para po dayon sa Luzon. So kung backyard farms, Bisag-asa lang po doon, gikan sa Bukidnon, gikan sa Caraga, o gikan din sa Bisag-asa, di sa ta magpasulod lang po doon. Okay. Now, ako lang ipakuan para tumating puminawan na Dok ba, ako gusto maklaro nga, unsa bagay kalainan Dok sa backyard farm o ang commercial farm? Mas maayo lang po doon nga napangutana gini mo. Akong karoon, nganong atong distriktuhan ng backyard. Mo lagi dili ta kabalo asa gikan ang mga source ni nila mo doon. Okay. No? Naani sila yung mga middleman nga kapamalit og mga baboy gikan dito sa kabukiran. Gikan sa kabukiran, so wala ta kabalo asa ang source lang mo doon. So posible no, basig dito nakapamalit sa mga kabukiran nga naigo niining atong PSF lang po doon, no? O asa man, wala siya klaro din na ito mabawan. Gitugutan na ito ang commercial farms lang po doon. Una, stricto kayo sila sa ilang biosecurity, no? Di mo ganit ka basta-basta kasulod sa ilang farm kung di ka maligo, isprehan, tanan, no? So, yung hala sila kay stricto. Unya, bawal po na ito asa ang farms. Grabe sila sa ilang pagbantay. So, bawal na ito kung na may matabo, at least sila lang dayon ang atong sirado lang mo doon. Muna atong explain po o si Governor Bambi Mano nasabtan man niya kay agriculturist niya sa animal husbandry. Yes. Then may mando kita lang mo doon. Okay. Salamat na Dok. Okay, Dok, para sa itong mga tigpaminawan o tigtanaw karon nga mga ordinaryo lugar nga namuhi og baboy, unsa bagay timailhan or sintomas Dok sa usa ka baboy nga posible naa na sa iya ang mao nga virus kini ESF Dok? Lambot doon, una yun, taas kay ang ilanat ni sa ilang baboy lambot doon, no? Okay. Magkurog-kurog, taas ang ilanat. Naa siya yung mga lagom-lagom lambot doon sa iyang kalawasan, no? Na pinagit sa Dalungan, sa mga tiyan nga area. Naa siya yung mga lagom nga makita, mga patches nga lagom lambot doon. O magkalibanga, maglisod o ginhawa, o magsuka-suka. Pare-pareha gini siya COVID lambo doon. Pre-COVID yapon lisod o ginawa yapon lambo doon. Kunya, taas ang mortality ni lambo doon, moabot og 100%, no? Pwede niya huruton ang baboy within diya sa palibot lambo doon. Okay. Kunya, kani siya nga virus lambo doon, dili basta-basta mapatay. Bisan pag imong initon, dili siya basta-basta mapatay lambo doon sa init. Kung imong i-frozen, imong pagahi, frozen, i-freeze nimo, di isa siya mamatay lang mo doon. Abtan og pila ka weeks, aya siya mamatay. So kung imo siyang himuhong ham, chorizo, may lang mo doon, dili siya basta-basta mamatay nga virus lang mo doon. So mo ginang paspas dahin kay siya makatakod mo nang ato yung ang campaign gid karon sa swine industry mo man dili sa magbahog sa pasaw o lamaw lambo doon. Yes, okay. So, maumagid ang atong campaign karon kay nakita sa mga eksperto nga isa sa hinungdan nga nung nakatag o napasa kani nga mga sakit-sakit tungod anang mga pasaw lambo doon. Okay, naalagi mga sobra-sobra nga karne, dili maluto kanang mga kiniwahan,
mapahog siya lang mo doon, so muna makakatag. Yes. O ato sang taymangno sa mga katawhan kung mupalit sila karning baboy dito gyud sa naihaw o na-slaughter sa accredited nga slaughterhouse sa National Meat Inspection Services aron masiguro nga limpyo ug luwas kaunon ang mga karning baboy lang po doon. Oo. Okay. Outside, mas may pa ni maklaro, Dok. Doon na ba dakong epekto ani ngadto sa mga tao if in case nga nakaon kag karne nga dunay mao nga balatian? Akong klaro lang po doon nga dili ni siya makaepekto sa tao. Okay. No? Baboy ra gyud. Baboy ra gyud. Dili siya kung makaon nimo dili siya makaepekto sa ato. Apan lang po doon kung posible man gud nga kita ang makadala ni ini mga sakit, no? Sa kaning ESF kita ang makapatakod-takod sa mga kababoyan. Ang maigo ni nilambo doon ang ekonomiya lambo doon, no? Ekonomiya Ako good. kani nga ekonomiya nga mawala kung maurot ang ato mga baboy dinhi daghan chain reaction niya nilambo doon ang mga okay lang ni siguro ang mga tag-iya kaning mga dagko nga farm. Yes. Commercial farms kinaaman sila kwarta apan ang ilang mga trabahante lang po doon luhoy kayo, no? Kay kung magsira ang farms sigurado ko sira man yun. Magtanom og mga mais kay 70% sa feeds mais man lang po doon. Ang tanom og mga humay, mga feed mills, mga salesman, tanan daghan ang mga piktahan ni lambo doon. So unang natabo karon dito sa Luzon, no? Nakahurot ang ilang mga baboy dito mo nang muabot na sila dito pamalit. Okay. So mahal kaya ang baboy sa Luzon lambo doon labi na sa NCR. Muna giabot na sila dinig pamalit kay wala na baboy dito kay naigo man lagi sila GSF po niya wala na katong mga negosyante wala na po nag-prepap o nagdugang o nagtukod otro kay hadlok lagi maigo na po lambo doon. Correct. Okay, sa pagkaron, Dok, kanang mao nga balatian wa pagitambal para sa itong mga baboy. Yes, wala ni siya COVID, walay tambal, walay bakuna lambo doon. So antot karon taon-taon na ni siya nga sakit lambo doon, nag-start ni siya sa Africa pa. Taon-taon na niya nakatag sa Europe po niya ang pormero gid sa Asia mo man ang China lambo doon. Antot nakatag-katag giabot din ni dayon sa ato sa Pilipinas lambo doon. Yes, lambo doon. Okay, dunay pangutana diri, Dok, ba nga kaning kung matamatahon na to pagtanaw panalitan ang karne nga dunay ESF kuno ma-identify ba nato kani siya posible nga karne nga dunay ESF matamata lang? Kung naihaw na lambo doon, dili, through laboratory yun. Okay. Symptoms na lambo doon, kung sa buhay pa, motong ganina, asang ilanat, na mga lagom-lagom sa lawas, magkalibara, kuruk-kuruk, o gabi na yun, lisod o suka-suka. Kung nakakay doon, tulong nga baboy, iyagin ang hotton lambo doon. Grabe din ba? Basta sa mortality ni Pero kung inong lugar nga naihaw na siya, di na siya ma-identify? Dili lambo doon, pinagi na sa laboratory lambo doon. Laboratory na gyud, Okay. Do na po'y papas pangutana, Dok, kung kuan ko no, kanay bitang panalitan ikaw usa ka negosyante, unya na-identify nga ang imong gidala nga karne nga baboy dunay ESF. Dako-dako mabog kuno ang multa nini ngadto sa mao nga negosyante? Alam mo doon, ang executive order ni Go, wala manggoy nakalakip ka penalty. No? Okay. Kung naatay support nga ordinansa pinagi ni board member ko Jericho, no? Nga dako na lambo doon, no? Lambo depende na lang sa public hearing niya. Kato nga ordinansa sa kana palusot, mulapas nini nga dako natong penalty lambo doon. Apan sa pagkakaron ang atong gabuhaton di ginato ipalusot. Kung mulusot, i-confiscate, kung naala din sa itong area, sunugon diya sila nga tubangan lambo doon. Muna hindi so, ubay na ta. In fact, karon na tayo mga operation no, dito sa mga isa ka mga munisipyo. Aron yun, malikay o mapugnan ang pagsulod din sa itong lalawigan lambo doon. Okay, sige. Dr. Benjiris Masra ang atong head sa Provincial Veterinary Office. Salamat kay malambong buntag da kanimo gawas. Kung doon na kay paabot nga hangyo pa dugang sa katawan, sir, or pahibalot, tagaan-tag panahon, sir.
salamat na mo doon. Una, kung naagay mamatikdan nga nangamatay sa ilang mga barangay, labi na diya sa kabukiran, palihog report no sa Municipal Agricultural Office, aron po mahimuan na itong aksyon o lakang na mo doon kung sa angay buhaton, kung naaman. Ikaduha, kung mo moto, kung mo palit o pagkaon, ihaw nga baboy, dapat dito sa mga accredited nga slaughterhouses lang mo doon aron masiguro nga limpyo ang atong kakaonon nga karne. Ikatulo lang mo doon, dapat kung nagbuhit ang mga baboy, tagaan na to sa limpyo nga tubig, pagkaon feeds, o dapat mag-disinfect sa atong area, o limit ang sulod o gawas o liupiok sa mga baboy lang mo doon nga dadon sa mga lain-lain nga lugar. Mao na atong mga hangyo aron matabangan nga mapugnan ang pagkailap niini nga sakit lang po doon. Okay, sige, once again, Dr. Benji Risma, sir, atong head sa Provincial Veterinary Office. Salamat kay Malamong Adlaw, sir. Salamat lang mo doon ug mayong buntag sa tanan. Salamat kay sir. Okay. Atong nainabi mga kalambos, Dr. Benji Risma, aksyon agad, di ba? O aksyon agad mga kalambo ang lihok yun sa Lawigas, Misamis Oriental. Muna ikiingon mga kalambo, one step ahead. Di ba? Labi na karon panahon na mga kalambo, busa, kamo nga naminaw karon, doon na ganyan mo na matikdan sa mga baboy nga medyo di nyo kasabtan na gibate, ayan mo glangan. Dalikyat mo mga kalambo sa inyong mga Municipal Agriculture Office or Agricultural Office, o di ba ka, diretso mo sa probinsya mga kalambo, para nga ma-advisean mo. Kung sa manggali angay buhaton mga kalambo na nang maon ninyo nga mga binuhing baboy kay daghan ba ito makiksunan ko mga kalambo nga nagsandig silang panginabuyan sa pagpanguhig baboy. Di ba? Nadili po na mga kalambo na ito basta-bastahon kay alarming po na nga intaw mabalda po mga kalambo panginabuhi sa katawan tungod sa maong sakit. Di ba? So kinanglan gid mga kalambo nga ato po nang atimanon o pasalamat na mga kalambo sa probinsya. Pinagi mga kalambo Dr. Benji Risma sa Provincial Veterinary Office. Pasalamat po na mga kalambo ni Governor Bambi sa dalian mga kalambo nga aksyon kining mao nga problema karon nga giatubang na po sa tong nasod kining ESF or African Swine Fever nga din mga kalambo ikabutyag niya anak kuno sa Region 10. But karon pa na mga kalambo na naman tayo mga karabitong sa tawagan na kanibang mga kwarantinas functional des lugait diaw sa mga kalambos magsaysay, so nindot kayo safety kaita mga kalambos sa Lawigas, Misamis Oriental. Ni kayo na mga kalambos tayo nabiyan ni Presidente Pod ang atong head sa Provincial Social Welfare and Development Office. Hiskutanan po ni mga kalambo sa padayon ng ilang serbisyo karon. Nagkarayang serbisyo, pagpaabot ayuda mga kalambos katawan. Nas-press linya Sir John Lee Marabilla. Sir John Lee, sir, malambong adlaw di kanimo. Mayong buntag kanimo lambo doon o may total na tanan na pinapamamada sa atong programa sa lambo. Oo, salamat kayo na sir. Sir John Lee, before ko mulaw sa duwa ng mga pangutana, karon mapanahon na sir, kumusta to? Nagapadayon na bagyapon ang ato ang pag-assess or doon na bagyapon kapangabot karon sa Lawigas, Misamis Oriental, hisgutanan sa ROF o LSI, sir? Yes, lambo doon. Ang opisina sa PSWD, padayon niya po kang nagawa. Kani pa man last week noon, ado na niya po yung mga titila ka mga residente, diri sa Provincial sa Misamis Oriental, nagani ka po sa itong opisina, kapahayok niya po ng tabang, mga LSI, labi na tulad kay may uban lang mo doon na wala din sila kabalo sa mga pipila na ka mga kabulanan nga naagi ay andam nga hinabang nagikan diri sa atong probinsya mo nang isawon bisag sa adlas sa Ingoo. Magsay-say mutuyo bisag diri sa atong opisina para makapangayo po sa maong assistance. Oo. Okay. Now, sa karon sir, so far pila na ba kamo kang atong natabangan sir nga mga LSI ug ROF ug pila na ba pod ang amount nga atong natunol ngadto sa mga katawan sir? Yes, lambo doon. Atong Friday, among gitan-aw ang ato ang listahan. Oo. Sa ato alang outright na nahatag or cash ni ato na sa 1 milyon atong nahatag. Grabe ha? Atong mga naigsuon ng LSI, wala pa nilabot sa mga atong ipang-process kay ato naman sa mga higayon na dili pa makahatag sa mga requirements sa ato ang mga kliyente. So atong gina-process o kasagot raman po sila. So ang cash lang outright ito natag sa ilahan, idaga na sa 1 milyon na po doon. Sa so far, sa gidaghanon sir, pila na sila kabuok? Kuan lang mo doon ang kining ato ang
kining ato ang kuan ng mga kliyente. Oo. Sagara ang ginhatag sa ato sa opisina, dagan kita sa usahay tag 2,000 or tag 3,000. Okay. Yung itong ginahatag. So kung tanaw na to lang yun doon, nga usa ka milyon, i-divide na to sa 2,000, na doon na nakita nahatagan na 500 ka mga kliyente na to. Sus, grabe ha. So, pero dili, agitanaw kaya po ng opisina, pinalit ng mga social worker, kung pila atong mga hatag, kung kailangan pila po doon mga higayon, kinahanglan kita ko na ko atong matulog, kung kita ko ginapay ng lanon, kung kinaglisod yung saman, nawalan sa panarabaho, kung sa problema sa economic nila nga, apangin ng lanon. Oo. Okay. So, 2,000 pa lang na mga list ng boto na kay 500 na. Sus, Ginoo ko. O nya karon panahon na sir, bro, dapat gyud po'y padayon nga nagsingabot nga mga kuan, di ba? Nga mga LSI, ROF.